mga pinanggana kong mga igsoon, malipayo na usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karon ning laing yugto na usab ning atong tulumanon tingog sa paglaom. Kumusta kaninyong tanan sa tibuok kapupud-an diin ko to pabati kining atong broadcast. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ang Dios magauban kanunay. Kamo nagpaminaw sa tuang tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nahaan ay kini pinagi sa usa ka Sabbath School quarterly lesson nga naplaster kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference. Ang tema nagkanayon, motivation and preparation for mission. So motivation, pagpadasig, pagmotivate alang sa katawhan sa Dios, alang sa maong buluhaton. Okay. So mga pinanggana ko, mga kaigsoonan, atong makit-an dinhi nga God is preparing us for a mission and the Holy Spirit is motivating us to continue the work. So sa pagsugod, ako ipibalo kaninyo nga karong adlaw usa ka fellowship, usa ka church fellowship nga paghimuon dinhi sa Echo Beach, Digo City. So gidapit na ko ang tanan sa pagtambong ang Ginoo magapanalangin kaninyo. So tanan mga LCM Special Sabbath Fellowship, mga LCM kaigsuonan kapamilya, magkita ta karong Sabado dinhi sa Digo City. Okay, mga kaigsuonan. Usbon ko ang atong tema nagkanayon, motivation and preparation for mission. Sa di pata magsugod, ato sa patinawan ang kinig sa kapag-ampo alang sa pag-imbitar sa balang presensya sa Dios, balang espiritu para magpakiguban ka na to. Dalaygon og balaan mo nga Dios na ikaw sa mga langit, salamat kaayos panalangin sa matag-usa nga nadawat karon gikan kanimo. Salamat kaayo sa grasyag kaluoy, protection o kahamugaway sa panalangin sa kinabuhi o kalipay imong gihatag kanamong tanan. Salamat sa pagtuo. O ninitakla kami ng aliupo kanimo nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa tanang mga naminaw. Kaalam mo lang ito ni hatag aron masabtan ang pulong o makinabuhian kinihanto si mong pagbalik. Ang tanang mga katawhan nga nagasaulog sa adlaw igpapahulay nga nagatuon ini nga pulong, ikaw magapanalangin kanila. O ang tanan usab nagdumala sa Sabbath School class nga mao ang mga group discussion leaders, o himanusab ang mga nagdumala sa Sabbath School departments, o ang tibuok naong sayuta na ginumala sa General Conference. Amahan, magapanalangin po nanta ikaw sa tanang mga donors, mga sponsors. Ikaw magahatag kanila kaalibyo silang panglawas. Magatambal ka kanila o magaligon silang pagtuo. Ang tanang kawanin ng istasyon nga din na play kinang broadcast, ayaw in town sila kalimti Ginoo. Ang ilahang paglawas usap panalangini o ang istasyonan mismo panalangini. Amahan, pasailua kami sa mga sala o salamat sa pagtubag mo sa mga pag-ampo. Kining tanan na maglauman ng madawat pinagi sa ngalan ni Yeso Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga ko, mga kaigsoonan, usbon ko ang atong suhito nga pagatunan karon, motivation and preparation for mission. Ang atong memory text makita na to mga higala sa Luke chapter 24 verse 24. Matod pa nagkanayon, "These are the words which I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and the prophets and the Psalms concerning me." So, si sa Bisaya pa, mauni ang mga pulong nga akong gilitok kaninyo. Gisulti ko kaninyo. Sa dihang kauban pa ako kaninyo. Nga kini mga butang nga kinalan mahitabo kay kini nakasulat kini sa libro ni Moses o sa mga propeta o sa mga salmos nga naghisgot mahitungod kanako. Si San Pablo mga higala sa Philippians chapter 1 verses 15 to 18 nagsulti si San Pablo nga doon ay mga magwawali lain-lain og tumong na inagwali nga paindigay
na ay magwaling garbo ang motivation, na ay nagwaling ang motivation niya ang kasina. Maingon na po si San Pablo sa may ako niya na importante nga nawali ang may balita, pero na ay siya gi-appreciate siya to the latter sa katapusan na ay nagwaling tungod sa gugma. So the question here is, what motivates you to preach? Or what motivates you to witness? What motivates you to share your faith? Kung sa may nag-motivate ni mo, sundog-sundog, gana-gana. Kung sa'y nag-motivate ni mo, ang imuhang kahangangha, ang imuhang pagka-excited, may nag-tukmod ka ni mo, maoy nag-padasig ka ni mo sa pagwali sa may balita. Ang may balita manghigala pulong sa Dios o sa kinisya ka present truth o sa kinisya ka may balita pulong sa Dios o kininga pulong sa Dios o sa kinisya ka powerful words of Jesus Christ. Kay powerful words man siya, unsay nagkahimo niyang powerful words? Ang balaang kasulatan nag-declare 34:16, ang Holy Spirit may nagtapok kanila. Sa 1 Pedro, matulpan ni San Pedro, ang Holy Spirit may nag-inspire, nag-guide sa mga writers sa Bible para makasulat sila. So sa ato pa, this is motivated by the Holy Spirit, ang pulong sa Diyos, and that's why it becomes powerful. Ikaw po nga nagbasa sa Biblia, you must be motivated by the Holy Spirit too. When you speak the same, you will be also motivated by the Holy Spirit, not by any selfish ambition, not by any envy or strife. Dili tungod kay galagot ka, nagkabingkil mo, magwali na lang ka sa may balita. No, it's not about that. Let it be nga ang Holy Spirit maoy nagpadasig kanimo sa pagwali sa maayong balita. Now, we'll be talking about motivations for the mission. But pasabot, kinsay nag-motivate nila mga higala? Personal experience, unsa man lang personal experience. Ang prophetic foundation, unsa man pud ang prophetic foundation. Sunod, we'll be talking about preparation for the mission. Sa preparation for the mission, maghisgot din hiog prayer and preparation. Then ikatulo nga punto, practicing the mission. Unanimous activity, continue without failing. Mauna ang hisgutan nato kaigsunan. Sa pagsugod sa buhat sa pagwalis may balita human kang Kristo na banhaw, walay pagplano niini mga higala sa may tungod sa preparasyon. Gikundinar kini kung wala may plano nga magwali, walay preparation nga pagabuhaton, kani condemned to be failure. Buta sabot kung wali lang ka nga walay preparasyon, walay pagyukbo kadali nga to sa Ginoo, magpadihog sa balaang espiritu, wala kay total preparation si mong kagulingon, diretso lang kagwali kay wali, then that's the problem. Ngano man, that will become a useless. Therefore, kung gikinahanglan mga kaigsuonan, ang pagwali sa mayang balita, importante yun nga motivated ka sa gugma o sa Holy Spirit. Ato reviewon ang dagans kinabuhi sa mga apostoles, okay? Come with me. Kuyog ta mga kaigsuonan. Tanaw na to ang motivation for the mission. Unsay nag-motivate kanila? Ang tingali sa atong panahon karon di na matag-an. Ang uban tingali tungod kay under sila sa payroll. Mapugos na lang kay gi-require na yung mga goal, na yung mga kuta nga gihatag. Although ako mag-ingon nga kuan basi lang. Okay? O kaha ang uban magwalis may balita kay kuan di ay
Napoy allowance every day. So say purpose ang uban po wise will do wa tanan pero garbo ang gipairal. Kasina. Okay? Dungog. So unsa mangyud sa unang mga panahon? Unsa mangyud sa mga apostoles human si Kristo na banhaw dito ta magsugod mga kaigsoonan? Unsa may ilahang motivation ngano ni wali man sila sa may balita? Sa Matthew kapitulo 28 bersikulo 8, and they departed quickly from the sepulcher with fear and great joy and did run to bring this word to the disciples. So, imo makit-an mga kaigsoonan. Ang mga babae ngaming sunod, ha? Ang record, ha? Sa atong tanaw ng record, kamudo na yung mga balaang kasulatan din, ha? Lucas kapitulo 24. Wa, di ba sa Lucas kapitulo 23 katong mga babae nga nagsunod sa pateng lawas ni Kristo og nakasaksi gani unsaon paglubong ang pateng lawas ni Kristo dito sa sepulcher sa lubnganan. Nanguli kay ilang haplasan si Kristo sa mga pahumot mo man ilang silbing balsamar kaniadto. Pero wa nila na mahimo tungod kay sa lupa na sila sa adlong igpapahulay. Sunset to sunset ba ya? So priba ni siya nga ang adlong igpapahulay day magsugod sa Biyernes sa pagsalop sa adlong Biyernes. So nagpuyo rin sila dito. So ang ilang tuyo nga nangadto sila sa kadlawon sa Domingo, ngit-ngit pa, kay gusto nilang dihugon si Kristo sa mga perfume. Pag-abot nila dito mga kaigsoonan ang kanang kuan bato nga gi paslak dito sa pultahan. Wala naman. Na ruled away naman. Ang two Roman guards wala mrikirig daw namatay. Wala na. So ang ilang gihimo mga kaigsoonan nanulod sila sa maong lubnganan. Pagsulod nila dito, ang ilang nahimo, wala na dito ang pateng lawas ni Kristo. Samtang natingala sila, sa kalit doon ay duha ka mga lalaki nga nagbisti og siga kayo mga kaigsoonan, nitindog sa ilang atubangan o sa ilang taliwala o sa ilang masika kilid. Sa ilang kahadlok o kalisang uon sa mga kaigsoonan, verse 5 ato basahon, in their fright, the women bowed down with their faces to the ground, but the men said to them, kung manulunda tong duha nga naa didto mga kaigsoonan ng mga lalaki nga nagpakita, unya ni simba miyukbo ang mga kababayenan sa maong duha ka mga lalaki nga gabisti og siga kaayo. Imong masabtan pag ingon gyud ni and the men said to them, so badlungon sila sama sa pagbadlong sa manulunda nga gisimba gihapan ni Juan Revelador. So mureklamo ang manulunda nga ayaw ko giyukbo kay pariho rata masigka ulipon. Sama kang San Pedro, giyukbuan ni Cornelio, ayaw ko giyukbu kay tao rako. Ang pangutana mga kaigsoonan, kining duha ka mga manulunda or wa mamahisgot og manulunda, basta kay duha ka tao nga lalaki nga siga kaayo og mga sinina, niyukbu ang mga kababayenan kanila. Gidawat ba nila ang pagyukbo? Yes. Wala ni badlong ang duha ka mga lalaki. In their fright, the women bowed down in their with their faces to the ground, but the men said to them, why do you look for the living among the dead? He's not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. The Son must be delivered over the hands of sinners, be crucified, and on the third day be raised again. Primerong punto mo ni. Sa diyang ang Roman guard nakakita sa katong mga lalaki na siga kay sinina. Dikirig o daw na matay.
Pero ang mga kababayenan nga nagsunod-sunod ni Kristo gikan pa sa Galilea, hangto sa Kalbari, hangto sa Lubnganan, unya nanguli kay magandam og pahumot, nakakita sa duha ka mga lalaki nga siga kay mga sinina, wala na nga matay. So tama ang giingon sa Mateo 5 nga katong pure in heart shall see God. Ang Roman guards nangatumba, patay. Ang mga kababayanan ni simba sa atubangan sa duha ka mga lalaki. Mga kaigsoonan, ka-remember mo atong kang Abraham? Oh, na-remember niyo sa Abraham. Tulo kabuk nagpakita sa iya, di ba, mga lalaki gyapon? Pero nakaila si Abraham, ningon ay siya Ginoo, Lord, my Lord. Wala ningon sa Abraham, my Lords. Kay bisag tulo sila kabuok, nakasabot si Abraham nga isara ang iyang gikaistorya. Moto nagkukabildo sila, nagkukabildo, ang duha walay tingog-tingog. Kay kasabot si Abraham, usara iyang gikaistorya. Muningon siya, my Lord, nihapa siya sa tubangan sa tulo, wa mo reklamo ang tulo. Wala mo ingon nga ay ikaw lay hapanan, padapling lang mi kay wa mi labot sa pagsimba. So, gidawat nilang tulo ang pagsimba kang Abraham. Samtang nag-istorya si Abraham o katong isa, bayis pagkalaglag sa Sodoma Gomora, ang duha nanagan paingon sa Sodoma Gomora. Pag-abot sa Sodoma Gomora, nihapa si Abraham, si Lot nilang duha, wala po sila mo reklamo. Sa ito pa katong tulungan nagpakita kang Abraham, mauto ang three persons of God. Three persons of God. Ang usa nagpabiling dito kang Abraham, ang duha nang ato sa Sodoma Gomora. Karon din sa pagkabanhaw ni Kristo, nganong duha lang kalalaki ang nagpakita, nga mihapa po ang mga babae kanila, nga wa po niya badlunga. Nganong duha raman, dapat tulong ta sila. Asa ding isa? Muna'y pangutana. Ang record na ganayon, tua sa Emmaus. Nagbaktas. Sa Mateo 28, versikulo 9, sa diyan nakitaan siya sa mga apostolis, mihapa siyang tiilan o gisimba siya. So, imagine ha, sa pagkabanhaw ni Kristo, ang tulo ka persona gisimba. Ang duha, gisimba, dito sa Lubnganan. Ang amahan o ang balaang espiritu. Samtang ang si Jesus Christ na nagpakatao, another persona sa pagka-Diyos, nagbaktas dito sa Emmaus, gisimba gihapon sa mga apostolis. So dinhi mga kaigsoonan, ato masabtan, nga kad sa panahon, sa tanang panahon, sa plano, sa kaluwasan, gikan sa paglalang sa kalibutan, ngadto sa bautismo, ngadto sa paglansang kang Kristo sa krus, ngadto sa pagkabanhaw, ang tulo ka persona sa Dios aktibo nga nagkig-apil-apil, dili kay apil-apil lang, aktibo nga mi-participar sa paglihok aron mahimo ang kaluwasan sa tao. Nakuha ninyo? Now, ato ta sa Emmaus, mga kaigsoonan. Ha? Ano sa di patama itong Emmaus? Ato sang sundon ang mga kababayanan. Sa Lucas 24:1 hangtod sa 9, Mateo 28:1 hangtod sa 10, kining maong kababayanan, pagtanaw nila nga empty na wala na isulod, lipay kaysa sa tanan, nangadto sila sa mga 11 na lang kapostolis, kinawa naman si Judas. Nagbalita sila dito. So sa ato pa, another point. Ang gigamit ay ang pinakaunang magwawali nga gigamit ni Kristo sa para pagwali sa nga siya nabanhaw, which is the greatest news part of the gospel, is the death and resurrection of Jesus Christ. Ang iyang pinakaunang gigamit, manghigala, sa pagpakatao, babay si Maria. Sa dihang gilansang siya sa krus, ang nisalida dito, babay, asa mang imong anak.
hilaking imong anak. Sa iyang pagkabanhaw, mga kaigsoonan, ang pinakaunang gibalita, nakabalita nga si Kristo na banhaw ug midalagan ngadto sa mga apostoles kay nagwali, nagpahibalo nga si Kristo nagbanhaw. Kinsa? Mga babay. So kamong mga babay, dili ikatingala nga ang Dios mugamit og mga babay nga muwali sa may balita. Di kay tigluto ora, dili kay tiglong agra, dili kay tiglaman ora, dili kay tig vacation Bible school lang. No wonder nga makakita tag mga babay nga muwali sa pulpito sa atong iglesia or sa publiko. Kaya ang mga babay, mo'y involved kayo sa pagwali sa maing balita. Galing lang kaysa ilang panahon kaniadto, doon na manggoy kanang usay nga na lahi ang pananaw sa mga lalaki ngadto sa mga babay. Ang mga lalaki something like chauvinist. Gato ang mga lalaki nga mas maay pa sila sa mga babay. Mo nang dunay division sa pagtratar sa value sa mga babay o lalaki. Pagbalita sa mga babay nga si Kristo na banhaw, wala manuo ang mga apostolis. Labi na gyud kang San Pedro, wala nito o. Nidagan siya nga to sa lubnganan. Ambot unsa ni sa orasan na abot dito. Pag abot ni San Pedro dito, wala na. So sa ato pa, nalink na ni San Pedro karon ang gisulti sa mga kababayanan nga tinuod. Ang buti pasabot, number 2 mao ni. Si San Pedro, dili siya basta-basta patuhoon. Kaya maunay gi-report, tuodin siya, sige, magwali ta. Ang nabanhaw, no! Ang mga apostolis, nangitag yung ebidensya. Nangitag ebidensya, mga kaigsoonan. Biasa man nabing katinuan ng nabanhaw, dagan siya sa lubnganan, gitanaw niya dito. Tinuod man yun nga, wala na. Pero dito na San Pedro nakaingon nga, tinuod yun. Pero ang mga apostolis, baliwala ang rapor nila kay kini po si San Pedro in town, mga kaigsoonan. May pagkasiaw-siaw baya po ni. Big wide mouth theologian baya ni si San Pedro. Nanigbas man gani, no? So karon, wala gyud mo share si San Pedro about the resurrection of Christ. Hangtod nga wala niya na-confirm na tinuod ang istorya sa mga babay. So meaning, after that, nagwali na siya. Karon, dito na siya sa napoy duha ka mga lalaki nga ambot kinsa wa man nganli, mga kaigsoonan, didagan po nga to sa Emmaus, from Emmaus to Jerusalem, nga gusto na nilang ipakita nga si Kristo nabano na kay diba ka si Pedro o ang mga babay naana. So ready na silang muwalis may balita kaning duha. So nidagan sa nga to sa Jerusalem, kailang pahibawon kabalo si Kristo nga katong duha dili pa to ready nga muwali. Kabalo si Kristo ngaw na nga to man yung mga tawhanan sa Jerusalem. So iyang giharang, iyang giubanan dito sa Emmaus. Maulang yun yung mga kaigsoonan, kung kulang kag ebidensya ba, igo lang ka nito o sa mga testimony sa nakakita ng mga balaang tao rapod sa Dios, sama ning duha nga wa nganli, igo lang nito o sa gisulti sa mga babae o kang San Pedro nga wa sila kapruiba nga tinuod bagdili, basta kaya nito o na lang sila sa sulti ni San Pedro o sa mga kababayanan. Nadasig silang mangadto sa Jerusalem kay magpahibalo nga si Kristo na banhaw. Kaya napa ba 120 dito, no? Sumala sa record. Karon, lonely kay silang gabaktas, mga kaigsoonan. Why? Although nituo sila nga nabanhaw si Kristo, but they were not so excited, they were not so inspired to tell the people about the resurrection of Jesus Christ.
Gani, nagbakta silang duha, sumala sa 24, 30 o 33, samtang gabakta sila, lunlig hapon ng dagway. Ang ilang giistoryahan about the death of Christ, giyon sa si Kristo pagdaog-daog, giyon sa pagpatay, inana ilang lunlig hapon sila mga kaigsunan. Kaya kung tinuod pa silang nituo na si Kristo na banaw, dili na untay nato ilang aura. Pero tungod kay ilang aura, ingon ato pa, so wala ni work ang mensahe nga si Kristo na banaw. Sometimes, pangutan on ta, are you saved? Like, yes, pastor. Nga nung luya man lagi? Luya lang, pastor, kay kapoy, daghag problema. Oh, do you believe that Christ is with you? Yes, pastor. Nga nung muram lagi, kaghimat yun og pagbati. Daghag problema, pastor. Ay, pastilan mga ikson. Kung tinuotang nituo nga ang Ginoo, kauban ka na to, let it be shown on our faces. Let it be nga makitaan sa itong mga panagway. Abi nimo, nakurat na lang sila nga dunay tao, misabay nilaglakaw. Nangutana da yung tong tao mga kaigsoonan. Pangutana siya nga, kinsa man na inyong giistoryahan? Kinsa day na. So, imagine that ha. Inanda yun niya nga, tingnan itong doon nga, karoon pa ka din nakaabot dari? Di na kataga dari? Kanang, wala di ka kay balo? Nga doon ay Kristo din hinga, gipatay, nabanhaw, napatay unya, matod pa. Ano makakibalo niyan? So, nang iniya mga kaigsoonan. Verse 18, one of them named Cleopas, usas mga tinunan, asked him, are you the only one visiting Jerusalem who does not know the things that have happened here in these days? Ningo po si Kristo, what things? Itubag si Cleopas about Jesus of Nazareth. They replied, he was a prophet, powerful in word and deed before God and all the people. The chief priest and our rulers handed him over to be sentenced to death, and they crucified him. But we had hoped that he was the one who was going to redeem Israel. And what is more, this is the third day since all the he took this place. In addition, some of our women amazed us. They went to the tomb early this morning but didn't find his body. They came and told us that they had seen a vision of angels who said he was alive. Then some of our companions went to the tomb and found it just as the women had said. Now, then Jesus said to them, how foolish you are. Ingon de ito si Cleopas, wala ka kabalo? Ikaw ay bisita sa Jerusalem nga waka kay balos na hitabo. Kinsa mang hitabo, sa katong sina si Kristo nga taga Nazaret. Powerful in words, may manulti. Unya, mayong relasyon sa mga tao nga to sa Dios. Gilansang sa krus og namatay. Umatod pa sa mga kababayan na banhaw daw. Paita mga kaigsoonan, no? Nangandoy tanga ang Holy Spirit ibubo sa atong kapanahonan karon, pero ang Holy Spirit gibubo na ibutang talang posible ba nga ibubo ang balang espiritu nga kita mismo wata kahibalo? Doon ay promise nga si Kristo mubalik na, posible ba nga inigbalik ni Kristo wa gihapunta kahibalo? Tingali mahibalo ta mga kaigsoonan, but our mind would not be ready. Ang atong hunahuna dili andam nga mauna na si Kristo ang taga-taliabot.
Ang gihimo ni Kristo matod pa niya, giingnan niya, how foolish you are. Musa man mo kabuang ninyo. And how slow to believe. Kahinay ba ninyong patuhoon? All that the prophet have spoken, ang tanang gisulti sa propeta, versikulo 25 ni, did not the Messiah have to suffer these things and then enter into His glory? Wari mo kasabot nga, human ining hitabo, musulod siya sa himaya? Og sugod kang Moses og kang sa mga propeta, gi-explain ni Kristo mga kaigsunan, ug unsay naas bala ang kasulatan. So sa ato pa, gusto niya nga katong duha si Cleopas og kinsa tong isa nga mangadto sa Jerusalem kay magpahibalo nga nabanaw si Kristo. Gusto niya nga i-open ni Kristo ang ilang mind about the scriptures. About the scriptures. Abi ninyo, nagpadayon sila mga kaigsoonan hangtod naabot sila sa usa ka lugar. O giingnan nila nga, stay with us. The day is almost over, so he went to stay with them. Dito sa talad kananan, so dito restorane na sila. Tipik-tipik na silang tinapay. Kaya man ihapon na. Then their eyes were opened. And then they recognized him. Oh, pastilan in town. Ang among gikagulaan, ang among gikaistoryahan. Hay, kauban man rin na mo, pastilan. Ulaw, mga kaigsoonan, di ba? Ulaw. Ulaw kayo, pero nalipay sila, mga kaigsoonan. Pero ang problema lang, human sila nakakita, human sila nakaila, nawagtang si Kristo. Jesus disappeared from their sight. So maura to'y gihulat ni Kristo, mga kaigsoonan, nga mutuo na sila, makasabot na sila, may tungod sa balaang kasulatan about kang Jesus Christ. Ang punte din sa record mahigala, Jesus Christ opened their minds to the scriptures. Gi-open ni Kristo ilang mga hunahuna, may tungod sa balaang kasulatan. So, ang gusto yun ni Kristo di ay sa atong pagwali, we will be motivated by the Holy Spirit through the Word of God. Pinaagi sa pulong sa Diyos. Because the Word of God is inspired by the Holy Spirit. So, gi-open yun na ni Kristo, kulang ni mga tawanan ni. Kulang o kahibalo. So, their mind must be opened. Ang ilang huna-huna, kinahanglan, maablihan. Si Kristo, mga kaigsoonan, nagpakita na sa 11 disciples. The same day niya, gisimba nila si Kristo. Ang mga Katoliko, mga Protestante, that's why, according to them, they are keeping Sunday as the Sabbath day because Jesus Christ was resurrected upon that first day. And on that day, the women worship the two men. Nga ang mga sinina, murag kilat mga kaigsoonan dito sa lubnganan, samtang si Kristo dito sa Emmaus kisimba pod, o sa diyang pag-abot niya dito sa pundok sa mga apostoles, gisimba pod siya dito mga kaigsoonan. So finally the disciples believe, pero giyon sa pagpatuo ni Kristo, ako ni tanawang mga kamot na ko, tusluka akong kilid. So, meaning, dili gusto si Kristo nga mutuo lang mo nga wala mo'y tangible evidence. Wala mo'y visible evidence. Wala mo'y visual aid mga higala. Dili mo sugod si Kristo nga magwali ka nga bla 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 lang tanan. Ang gusto ni Kristo mga kaigsoonan, you must be complete of knowledge, wisdom, and inspiration. So, Salty ni Ellen White, Selected Messages, Volume 3, page 187. We need to have a living connection with God ourselves in order to teach Jesus
then we can give the living personal experience of what Christ is to us by experience and faith. We have received Christ, and with divine earnestness, we can tell that which is an abiding power with us. The people must be drawn to Christ. Prominence must be given to His saving efficacy. Kinahanglan magkinabuhi ta, matod pa ni Sister Ellen White. Kinahanglan magkinabuhi ta nga nasumpay ngadto sa Dios ang atong kaugalingon aron maka aron makapanudlo na ta. May tungod kang Kristo. Mahatag na to ang ato ang kinabuhi nga usa ka personal experience. Kung unsa de si Kristo, mubag-o ka na to kung mutuo ta kaniya. Yes, nituo ta kang Kristo. Doon natay kadasig sa langit nun nga kadasig sa pagsulti inubanan sa gahom ang mga tao, mga higala, muduol sila kang Kristo. Muduol sila nga to sa pundok ni Kristo. Mauna ang pinaka-epektibo nga prominent power, saving power of God. Mga higala nga, bisagwa ko yung sweldo dari sa LCM. Kami mo trabaho, kami pa yung mugasto. Nga nung inspired me, nga nung madasigon me. Kaya nagdituo ko nga kining LCM, iyag yun sa Ginoo. Kaya matod pa ni Sister White na raw, kung iyag yun ka sa Ginoong magwawali, ang mga tao muduol nga to kang Kristo, dili sa imo. Dili sa imo muduol, sa kang Kristo muduol. So mga good, sige kung wali din sa radio. Kada adlaw, kinsa pa'y nagwali din sa radio, sa LCM, perting dagana, nagwali. Wala may bisag usang niduol sa amo. Asa man sila niduol sa Seventh-day Adventist Church. Kaya ang Seventh-day Adventist Church, maoy matuod ng iglesia o si Kristo maoy ulo sa iglesia. Wala may niduol sa amo rin nga. Pastor ka nang. Gusto ko ikaw gibautismo na ko. Kaya dili ka, dili po ko babautismo. Wala may hindi anak sa kuasukad. Mag-text naman lang sila nga, Pastor, niya ako sa Tagum Central ron. Kaya nituo ko sa mensahe ni mo. So, you see, I believe the Holy Spirit is guiding the church. I believe the Holy Spirit is guiding words that we are speaking here on the air. So, ang katong naminaw din sa radio, gayaran sa Holy Spirit, paingon sa matuod ng iglesia. Unsa man ay prophetic foundation. Ang Biblia manggod mga higala, tanang mga pagpanghitabo is toward Jesus Christ. The final fulfillment is Jesus Christ. Sa Babylonia, sa Medo-Persia, sa Gresya, sa Roma, ang end ato katumbato nga mulapdo sa tanang gingharian sa tibuok kalibutan. It's all about Jesus Christ. Sa Old Testament, it's all talking about the coming of Jesus Christ as His coming at birth. Sa New Testament time, it's talking about all about Jesus Christ, Christ's second coming in heaven. So, ang sentro gyud sa balaang kasulatan is Jesus Christ. Si Kristo, mga kaigsoonan. Ang uban, mingon sila nga, kana si Jesus Christ, myth man na, di man na tinuod. Mas may pa si Muhammad kay tinuod gyud, naasa ka sa Isayan. Mas may pas Kristo kay naas ka sa Isayan og ang mga wali ni Muhammad gikan kang Kristo. Daghan kay mensahe pagtulunan si Muhammad nga gikan kang Kristo. May nang mahibalo mo. Yes. Check up an inyong mga prinsipyo ni Muhammad. Mga pagtulunan ni Muhammad gikan kang Kristo. So kung mutuo mo nga si Muhammad tinuod, labaw na kung mutuo nga tinuod si Kristo. Kaya ang mga doktrina ni Muhammad ay ang mga major doctrines kung saan pag kinabuhi nga sa kabalaan, gikan kang Kristo. Okay. Mauna sa Luke 24 verse 44, "These are the words that I have spoke to you
while I was still with you, that everything must be fulfilled that is written about me and the law of Moses. In the prophets and all in the Psalms. So kanang tanang butang nga nahitabo kanako karon gisulti na ng daan sa balaang kasulatan. Brethren, we are now living in the prophecy. So kad pa kaniadto ni Adan og ni Eva, they were living on the prophecy. Nagkinabuhi sila sa propesya na dunay seed of the woman nga magpakatao. Ang Old Testament times under the prophecy. Kita pud karon we are on the prophecy that Christ will come again. Kun dili ta magsigig tuon sa balaang kasulatan, unsaon na to pagkasabot sa iyang mga propesya? Prophecies are fulfilling everywhere. And that prophecy is pointing us to believe that Christ is coming soon. Mao ni labing tinuod mga kaigsoonan. Si Kristo mobalik na sa dili madugay. Now what will be the preparation for the mission? Daan na nagsulti si Kristo sa Luke. Sa Luke palang daan mga higala 24:53. Nagsulti na si Kristo nga ayaw mong hawas Jerusalema. Hangtod nga ang promise Amahan ihatag diya kanimo. Kaninyo, I mean. Pero ang story wala mo end itong dapita kaya nga naman nagsuwat pa og libro si San Lucas. Gi-continue niya sa libro of Acts of the Apostles. So ang nahitabo sa verse 4, matod pa, and while they were together, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said to them, you heard from me. So dito, kikonfirm ni San Lucas, nga kanina yung sulat sa Acts, sumpay ni sa Luke. Kaya kini nga pagkasulti, namang yapo na sa Luke chapter 50, chapter 24, verse 53. Abi ninyo, bisan pag silang tanan na motivated na, kinituo na sila, but still they need the empowerment of the Holy Spirit. Giyon sa nila pagdawat ang Holy Spirit, mga kaigsoonan. They stayed together. Ilang gitanggal ang mga bingkil, mga kasina, kalagot, wala na. Katong pag-iya-iyahay, wala na. Gitanggal to ng tanan, nag-usa silang tanan. They were in prayer. The disciples prayed with intense earnestness for a fitness to meet men in their daily intercourse, to speak words that would lead sinners to Christ, putting all away all differences. Matod pa kana gisulat na ni Ellen White sa Acts of the Apostles, page 37. So imagine ninyo mga kaigsoonan. Ang doon na sila'y preparation nga madawat nila ang Holy Spirit. Natay mga tulda, dili kay magtulda lang taritso. Doon na yung tayo kinatibok ang iglesia nga magsantasina ta, magfasting ta, magprayer banta, mag-anampuay ta, ingon ana mga kaigsoonan. Atong pangayoon ang guidance o ang inspiration sa Holy Spirit. Diyo ko malimot nito sa Tagum. A night before bispera sa opening sa Revelation Seminar, naglinog ang Tagum. Why? Tibok semana week of prayer ang kuan Tagum Center. Nag week of prayer. Pagka Sabado nagpuasa during the time. Nangayo og empowerment sa Holy Spirit. Di pagka Domingo sa gabi perting linog sa Tagum, although wag ko kay damage, kay bubo ra mag-intensity, pero dugay-dugay na human. Ya kay ang binyo ato may Tagum Center, dunay sa Mulavi, basta kay ang mga tao perting yung daghana na nambong. Perting daghana. It was a good result sa prayer and fasting na gihimo sa mga kaigsoonan sa Tagum Center.
sa Camus sa Davao Central Church. Paghimo na mo paghimo pod og Revelation Seminar, I can remember. 1 week pod, week of prayer, fasting and prayer mga higala. Prayer band hinilakay mangayo og gahom sa balaang espiritu. Di ko malimot ana. Pagka Sabado sa gabi, igulami na human, perting bunok sa ulan, baha sa maa, baha sa pikas tanan. Halos tibok Davao gibaha mga kaiksunan. Perting yun akong guulang, away manambong sa seminar. You know what? Pagka-ugma, Monday, perting daghan ng tao, nanambong. Kaya nga naman, amazing. Amazing ang nagakaitabo sa palibot. So, doon na ang kinimagong tulo, Father, Son, and the Holy Spirit, involved na sila sa preaching of the gospel. So, ato na silang hangyoon nga may muuban ka nato, mga kaigsunan. Ato na silang ubanon kanunay. Magpauban ta kanila. Kaya nga naman, they can be our inspiration. Ang gihimo sa mga apostoles, sa Acts chapter 2 verse 4, all of them apeltong 120 kabuok. All of them were filled of the Holy Spirit. Began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. May nagsulti ng Parthians, Greek. Makasulti na sila. Ang mga tao nga di kasabot og Parthian language, ang mga tao nga di kasabot og Grecian language, kay Hebrew lang na nasabtan, nagkatawa ng libak nga mga hubog na. Pagkadungog ni San Pedro, tindog ni San Pedro, iyan ang ipabalo ang mga tao, please. Alas 9 pa sa buntag, imposibleng hubog ni sila. They are filled by the Holy Spirit. Everyone that received the Holy Spirit, mga kaigsunan, will act unanimously, will receive the gifts of the Holy Spirit. So, that is part of the preparation. Doon ay revival and reformation nga panawagan during that time. Everybody must act unanimously. Everybody must receive the gift of the Holy Spirit. Everybody must use the gift of the Holy Spirit and talk about Jesus. Hay ka na mga kritisismo, ato na lang ang ato bangon mga kaigsunan. But we need to expect that leadership will defend the group. Jesus is to be presented to the people. They were accused of having crucified Jesus. So they were also assured that they could receive forgiveness. This was a call to repentance. So money, we need to repent. Kaya kato mga sinners, kinan to ha, kamo'y nagpatay ni Kristo. So we need to repent. Because of that, daghang nitoo. And they baptized 3,000. 3,000. Sa Acts chapter 2 verse 42, they devoted themselves to the apostles, teaching, to fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. Batasan nilang magpatlak, maghiusa, kung doon ay bingkil, si tulon dayon. Ingon ana ang kinaiya sa mga tao nga nagpaabot sa pagbubo sa balaang espiritu. Nagpadayon sa Ellen White sa High Calling, page 166. Those who are of the household of faith should never neglect the assembling of themselves together, for this is God's appointed means of leading His children into unity, in order that in Christian love and fellowship they may help strengthen and encourage one another. Ingon Sister White, kung nagpaabot mo sa pagbubos balang espiritu, ayaw ninyong ineglect ang tanang panagtigom sa iglesia. Manimba mo sa Badora, Pastilan, ang Miyerkules o Biyernes gabi, mga panagtigom, mga association rally, mga week of prayer. Interesado pa ba mo o di na? Kung doon ay panagtigo mga buhaton sa iglesia, apil tang tanan. Dili kay maglaan na tayo sa tumbalay. Okay? May gala, usubun ko, wala mati oras. Karong adlawa o sa ka-special Sabbath fellowship din sa Echo Beach, Digo City. Thank you very much. God bless you and more power to you. Ang ginawa magapanalangin kaninyo. Okay, wala magiging oras. Ang alam lamang kanimo nga akong kapamilya o ka Jesus Christ. Nga may itong great provider. Ako sabi niyong kapamilya o niyong ulipon sa pagwalis may balita. Pastor Israel Villever I, magayon kanimo, malipayong adlaw ang igpapahulay.